Mga sospek sa paglugos patay sa 28 anyos nga architect sa Davao City, ginganla na. Ani ang report ni Jandy Esteban. Human ang kapinbulan nga investigasyon, migula nga upat ang sospek sa paglugos patay sa 28 anyos nga architect sa Kalinan, Davao City niadtong Mayo 16. Sa link analysis nga gipresenta sa media sa SITG, gitudlo nga si Renato Ali Bayansao, 35 anyos, ang nagmaneho sa umbak nga uwahing gisakyan sa biktima. Si Bayansao gidakop sa otoridad sa buy-bust operation nga gikasa sa kapulisan, NBI ug PDEA niadtong Mayo 28, kinsa sumala pa nagpositibo sa drug test. Ang ikaduhang sospek giilang si Kent Espinosa, 18 anyos. Si Espinosa gikatahong missing sukad pa niadtong Mayo 27 nga hangtod karon wala pa igkita. Sa susamang adlaw na report sab nga missing ang laing sospek nga si Dennis Panzan, 26 anyos. Na-rescue siya niadtong Mayo 29 apan namatay ra gihapon kini. Kalit matud pang nakulap si Panzan. Gitabang pa siya apan wala na ma-revive. Ang ikaupat nga sospek wala pa mailhi. Hindi ko ma-establish na magkaibigan sila pero magkakilala sila. Makakilala sila na siguro napagtripan nila yung babae kasi napapati na nila yon na bumababa at sumasakay at saka bumababa doon sa village sila papunta sa bahay nila. Sumala ni SITG Commander ug DCPO Director Colonel Alberto Lupas. Dunay witness nga si alias Michael nga maoy nagkakita kang Bayansao nga nagbaneho sa umbak ug miagi sa iyahang tungod sa crossing Fausta Kalinan poblasyon sa kaysab ang biktima. Nailhan kuno niya ang sospek pinaagi sa iyahang tribal bandage tattoo nga nakita sa tumbukton. Didto sab niya nakita si Espinosa nga sakay si Bayansao sa umbak samtang padulong sa balay sa biktima base sa cartographic sketch. Ang laing witness nga gitago sa ngalang Joanne misaysay nga iyaha kunong nakita ang sospek nga si Panzan at tubangan sa abandonadong balay sa Megaville Subdivision kauban ang laing lalaki. Gimanabra ang 5 ngadto sa 7 ka metros ang gilayon sa meat shop nga palitan unta niya og karne. Kailan na daw siya sa sospek gumikan regular siya nga customer sa meat shop kung asa nagatrabaho si Panzan isip cashier. Taud-taud pa iyang nakita nga minaog sa umbak ang biktima. Samtang gabaktas ang biktima, kalit daw kining gisumbag ni Panzan. Dihang nagpatabang daw ang biktima, gisigundahan matud pa og sumbag sa laing sospek sa kuto-kuto ang biktima. Rason nga nawad-an kini og panimuot. Gisakay siya sa umbak ug dayon sibat. Hangtod sa nakaplagan na kining patay pagka alas 8 pagkaugma sa buntag sa sagingan sa Purok-Size, Barangay Dacudaw sa Kalinan. Nagtuo ang otoridad nga planado ang maong krimen. Sinabi ng witness kanina na bakit may nakatayo doon na pumunta yung umbak doon, bakit may nakatayo doon na naghinintay na bumaba siya. Actually, bumaba siyang ang witness yung victim Tapos sinabihan siya na ma'am, naiwan yung, may naiwan. Pagbalik niya doon, dito sa sinuntok. Kaya nga naiwan yung slippers niya doon sa kalsada. Mayroon pa man tayong jando at saka hindi pa natin na-recover yung material evidence which is the umbak. Our SITG will not stop. We will continue so that we will be able to identify the jando and we will locate the location of the umbak which is material evidence of this case. Nagpasalamat ko sa publiko nga nihatag og trust and confidence sa police in solving this crime. So makaingon ko nga dili man sa dali-dali ang pag-solve sa krimen gani natay case build up ug ato magun dali-dalion basin ug pagsangat nato sa prosecutor madismiss lang. Mihimo sabog parallel investigation ng NBI sa kaso nga miresulta sa pagdakop kang Bayansao. Nagpasidaan sab si Colonel Lupa sa publiko nga dili magpataka og pakatag ug di saktong impormasyon may kalabutan sa kaso sanglit dili kini makatabang sa pagsulbad sa krimen. Napasaka na ang kasong rape with homicide batok sa mga sospek ug nagtuo nga lig-on ang ebidensya nga gikuptan batok kanila. Mayroon tayong provision doon sa ating anti-cybercrime law. Actually, kung we'll be able to have an evidence na talagang ma-identify naman sila na sila yung pagpapakalat ng mga maling informasyon, mga fake news, pwede natin silang kasuhan dyan. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.